everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Sir, na problema kang amoy anak si Miss Lily unsa? Oh. Ha? Gamay. Ako na litubag, Ilyo. Hello? Nadumduman na nako ang kabit sa imong asawa. Yvonne? Wa pagki ka mahunong sa pagkukod sa ko asawa? Gusto lang ka na kong pabukhon sa imong mga mata sa kamatuoran, Arnel. Kung unsa kahugaw ang imong asawa. Wa ka ba kapuya, Yvonne? Nagpuno-puno ka lang sa kalabad sa imong ano imong gibuhat? Arnel, naluoy lang ko nimo. Nga nalumay kag maayo anang hugaw nimong asawa. Di makatabang na ako kanang imong gibuhat karon, Yvonne. Unsa? Mao ka na. Og ngano ko taw nakasulti man ka anak? Importante nga mahibaw ka kung unsa ginang imong asawa, Arnel. Dili na importante para nako, Yvonne. Tungod kay nakadawat ako. Ngayon ana si Lily sa unang panahon. Nabuang ka na gid ay kun mauna. Bahala na kagud sa imong nahunan nako. Basta sultihan ta lang ka, Yvonne. Nga di na mausab nga akong gibati sa akong asawa. Anang kamatuoran ang imong gituki karon bahin niya. Arnel. Ayon ako sikip ang imong panahon. Alang niya. Ang atong negosyo, ang ating mana, okay? Pero Arnel, dakong kauwawa nimo kung mahibaw-an sa tong mga sakop kung unsang matanga sa pagkababay ka ng asawa nimo. Arnel, katawaan ka lang nila. Mahimo lang nga katawaan ko nila, Ibon, kung imo nang ipanabi ang imong nadiskubrihan, kung unsa man nakatinuod. Arnel. Well, okay ra, nara nimo ang tanan. Kung gusto kang mauwawan ko, imo nang ipanabi, okay. Sige, bye, Ibon. Dili na gid siya mapatuod ako. Kibaliwa ni Arnel ang dungog sa iyang pamilya. Unsa man gid kahaynaa ng Lily? Nga anda mang mauwawan si Arnel. Bisit ka, Lily! Bisit ka! Miss? Okay na nakisulti ni mo, Sir James? Ikaw naman yung doktor. Ha? Ay, naputol magunyo pa ng sulti ganina. Timisud ang doktor, di ba? Mo nga gipaanhe ka ni Sir James. Okay. Masunod ko nimo after 10 minutes. Dili ta kahulungan, Lily. Kung gahi man gid si Arnel, ikaw ang akong pahumukon. Bagagnaw nga, Lily. Hain pa man ni si Arnel. Wa pa mong gimusod. Gili kaya nakako niya? Oh, mas may noon nga. Siya na mismo mulikay nako. Aron maanad ako. Maanad kong balik nga, dili siya makita. Pero nga naman sab ko eh. Dili mo sa kumahimutang kung dili na ako makita si Arnel. Sir Arnel, malita gid si Miss Ibunsa? Ay, Bilyo. Unsa na masuod sa imo? Unya sir, okay na mo si Miss Lily. Di na ka na siya mulayas. Mas maproblema siya kung mulaya siya, Bilyo. Oh, mao gyud. Problema sa din ng magminyo ta sir, no? Ha? Okay sir. Okay, katungod nga mangutana bahin sa imong kaminyoon sir. Sorry. Okay lang, Bilyo. Pero ang mangutana ko nimo. Unsa man na, sir? Unsa may tan-aw nimo ni Lily? Okay naman si Miss Lily karon sir. Bisan kung usa siya ka... Usa ka unsa, Bilyo? Laos ang imong gisulti.
May naibawaan ka ba bahin sa kuwasawa? Man, Ayaw sir. pa makak, Bilyo. Ah? Sulti ko sa tinuod. Sige na. Unsay na dunggan mo bahin sa kuwasawa? Ha? Bilyo? Hello, Sir James. Hello, miss. Tawagan lang ko og Yvonne, Sir James. Og kaila ko ni Lily. Lily? Oh, Lily. May kaila ka ba nga, Lily? Dili na ko gusto magkabatian ng maungan. Unsa? Og nga naman, Sir James. Alimato ka ng babayana. Siya na kaingon nga nung nagguba ang akong pamilya. Unsa? Nga naman, sir. Unsa man day atraso ni Lily nimo? Dangan siya. Alimato ka na si Lily. Unsa? Alimatok? Nganong nakasulti ka man ana, Sir James? Ay, dili man gyud ko makapahuway og tarong dito sa kwarto, eh. Kinahan ko may paw sa gibuhat ni Arnel. Lain na bang puot niya kanina? Ako lang siya tumanan, oy. Hindi ko mapadool niya. Pero ako lang siyang liliyon. Ako siya pangitaon kung nasa man siya suokan baya. Nanong iuwi ko pagkasuko na, Lili? Eh, mauro unta ka kung siya akong gusto. Ito ba? Ang imo rin ng gusto nga akong sundon? Unsa naman ang ako mismong gibati ron, ha? Baliwan na lang, Dayne! Pita, uy. Kasi pinag-iyon ni mo nga, gibaliwan ako imong gibati, ha? Nangayon ako panahon, aron ako mahatag mo ang tanan ni mong gusto. Pero gikapan akong pondo din sa bay! Pita, ikaw ba? Unsa ba yung gusto, ha? Unsa? Ay, nabundot akong bukton! May ibot ka, ha? Gusto kay, ibtong imukton mo. Unsa ba yung gusto mo, ha? Sulting! Ayaw pang ilabot ako! Nayabag na ka? Ha? Pasagdi ko! Kay mismo ako wala ko may bakol sa gusto ko! Pita, uy. Nayabag ka na yun, ha? Ang akong gusto, nga mo sunod ka kung si gusto kong may tabo. Nayabag ka na ba, ha? Nga wala ka may bawas sa imong gusto. Sa una, sa wapa ko mo pa di mo! Sigurado ko sa gusto ko nga ikaw ang gusto ko ikauban! Pero karon nga nagkauban na ta, wala ko mahibaw sa akong gusto! Oh, Lily! Naibaw kung doon na kayo nadungog bahin sa kuwasawa. Bilyo. Isulti na ako, okay? Kuan, Sir Arnel, dili man maayo ako nabatian, sir. Gikan kang ibon kanang imo naibawan unsa. Ah? Bitaw, sir. Gikan bitaw niya. Okay, sige. Isulti na ako ang tanang nahibawan nimo gikan ni Yvonne. Pero, sir, di man maayo, sir. Laway man. Bisan unsa ni kalaway. Kinahanglang imo ning isulti nako. Gusto ko mahibaw ini. Bahin mo gani sa trabaho ni Miss Lily, sir. Unsa man day iyang trabaho? Kanag yung imong nabatian ha. Mo isulti nako. Ang ako nabatian nga usa siya ka. Ayun na ipudayon, Bilyo. Kunan sa may muna batian ni Yvonne. Dili na tinuod tanan. Lily. Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!